Ato ang paminawon kalangay sa drainage project na nakahaso sa mga motorista sa barangay Babag Lapu-Lapu gikasuko ni Mayor Ahong Chan. Atong paminawon report ni Idol Aiko. RMN Report. Ipakita ni Mayor Jonard Ahong Chan ang iyang kasuko ngadto sa mga engineers sa contractor sa drainage project sa barangay Babag tungod sa way sistema nga pagtrabaho ug makapag-ul o nakahasol sa mga motorista. Matud ni Mayor Chan nga wala masunod ang saktong proseso sa drainage project tali sa barangay Babag ug Kanhulaw. Nagpadayon ang pag-count bisan wa pa mabutang ang mga steel pipes hinungdan sa dugang kalisod sa trapiko. Nasuta usab sa inspeksyon nga ang mga installers sa steel pipes wa pa mobalik sa sugbo hinungdan nga nadugay ang proyekto bisan kumpleto na ang kagamitan. Gitigom ni Mayor Chan ang mga engineer ni atong Enero 3 aron masulbar ang problema ug mapadali ang trabaho. Dugang pa ni Mayor Chan nga padayon siya nga mangayo gihapon og pagsabot sa mga motorista pero di siya musugot nga di tarungon og paspasan sa mga engineers ang maong proyekto. Mihangyo siya og gamayng pasensya ug mipasalig nga mahuman ra gyud kini. Alang sa IFM Balita sa Buntag, kini si Idol Aiko. Di kapugnan sa paghatod sa nag-una ug labas ng mga balita. Tatak RMN, Tatak IFM Balita.